Aduna kita low pressure area, kini siya nahimo gikan ni siya sa tropical depression Kaloy, unya nahimo low pressure area. Kaninang alas 11 sa buntag, ang low pressure area gibanamana nga namin mutang sa gilayong 120 kilometros east southeast kon silangan habagatang silangan sa Puerto Princesa, Palawan. Kon sa coordinates nga 9.3 degrees north, 119.8 degrees east. Ang dakpayan ug lalayigan sa Sugbo, makabadayon kita o pag sinating mapanganuron nga kalangitan, ingon man usab inubanan sa mga pangulan sa hapon karong adlaw. Mapanganuron nga kalangitan, unya doon sa makita ang adlaw sa Martes ug Miyerkules, umanini doon sa pangulan sa Huwebes ug maayo atong panahon sa Biyernes. Ang tagbilaran ingon man bayan sa Bohol, mapanganuron nga kalangitan ubanan sa kini mahinay mga pangulan sa kapunon o kagabion, magsugod karong adlaw hangtod na kini sa Biyernes. Ang dumagidi, inguman mong bayan sa Negros Oriental, mapanganuron na kalangitan, ug doon na siya kitay mahinay mga pangulan. Mapanganuron, ug doon na siya kahayag sa adlaw, nga atong makita, ug masinati, gikan sa Martes, nga tunas Miyerkules, doon na siya kitay pangulan sa Huwebes, ug maayong panahon, unyang Biyernes. Ikaw buhatas pag-asa, Oscar Tabada.